Mga kaso sa COVID-19 sa Bukidnon, padayon ginamonitor aron mapugnan pa ang pagsaka nini sa lugar. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Misaka na sa halos 1,400 ang COVID-19 active cases sa Bukidnon Province. Busa ilang gihangyo ang Provincial IATF nga ibutang sa General Community Quarantine ng Valencia City, Malaybalay City ug lungsod sa Manolo Fortich. Ana-ana sa 4,737 ang total COVID-19 cases sa Bukidnon ug 1,399 ang active cases. Sa General Santos City, puno-puno na ang 7 ka COVID-19 referral hospital sa syudad. Gani usa na lang kuno ka ospital ang adunay bakante apan 96% na usab kining occupied. Sa kinatibukan, 91% total occupancy na ang COVID-19 hospital sa Jensan. Apan bisan sa nakasaka nga kaso sa COVID-19 sa Jensan ug pagpailam sa GCQ sa syudad, nangabli ang mga department stores sa mga malls ug giluagan na usab ang clustering restrictions. Samtang ana-ana sa kapin 15,000 ang nabakunahan kontra COVID-19 sa Jensan kung asa 5,987 ini mga senior citizen. Miabot na sa 3,155 ang naayo na sa COVID-19 sa Jensan, labing taas sa natalang recoveries. Apan laing 69 na usab ang bagong nagpositibo ug 2 na usab ang namatay. As of June 3, 2021, 3,958 na ang total confirmed COVID cases sa General Santos City, 702 ang active cases ug 121 ang namatay. Sa Zamboanga Peninsula Region, sirado ang mga buhatan sa COMELEC ug Civil Service Commission samtang gipailaam sa MECQ ang rehiyon sugod June 1 hangtod 15. Busa suspendido ang voters registration ug ubang transaksyon sa COMELEC. Sa Zamboanga City, gibawal una ang dalaw sa Sinunok Police Station 8 human nga siyam sa Piniriso, lakip 2 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Sa karon 26 na ka Piniriso sa managlaing police station sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang ipaspasan na karon sa DPWH sa paghuman sa bagong isolation facility sa Pasonanca Convention Center. Kinahanglan man gud ibalhin sa bang pasilidad ang mga nagpositibo nga naka-home isolation. Puno na sab ang mga isolation facility sa LGU samtang nagkadaghan gihapon ang mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Miubos sa 1,833 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City nga duna na 10,325 total COVID cases. Sa Davao de Oro, gikumpirma sa social media account ni Vice Governor Maricar Zamora nga nagpositibo siya sa COVID-19. Symptomatic siya, busa kinahanglan siya nga ma-confine sa ospital. Gihangyo niya ang tanan niyang nakaatubang sukad Mayo 22 nga makooperar sa kagamhanan alang sa contact tracing. Sa Davao City, 3 ka 1-month-old babies ang nagpositibo sa COVID-19. Ang usa taga Panakan, ang ikaduha taga Kalinan, ug ang ikatulo taga Tugbok nga pulos mga baby girl ug asymptomatic. Samtang milapas na sa 2,000 ang active cases sa Davao City o 2014 ang wala pa naayo sa sakit, gikan sa 17,775 total cases. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.